Usa ka coordinating board ang gimugna karon ni Osamis City Mayor Attorney Indy Wominal Jr. ang CBMS kun Community-Based Monitoring System din ang chairman ini si Mayor Indy Wominal Jr. ug ang Vice Chairman ang Provincial Director sa Philippine Statistics Authority ug ang mga membro sila si Consul Mars Tapayan, Consul Sunny Wominal, ABC President Carlo Moraleon ug uban pa. Ang pagkatukod sa CBMS base kini sa Republic Act 11315 nga i-synchronize ang tanan nga monitoring system sa tibok nasod sa Pilipinas. Ang maong coordinating board ang gituyo kini pagtukod ni Mayor Indy aron makuha ang mga katuyuan sama sa pagkuha sa datos, mga importanteng impormasyon sa katawhan nga makatabang sa mga programa, palisiya o guban pa nga makatabang sa katawhan sa Osamis. Nagtukod si Mayor Indy o coordinating board no kay basically sa usa ka balaod Public Act 11315 nga gi-institutionalize ang monitoring system sa tanan dapit sa Pilipinas na may CBMS National Council sa Sweden pod himutag CBMS coordinating board sa Sweden. So gitukod ni may organize para makuha ang makatuyuan nga mga pagkuha mga datos, mga importanteng impormasyon sa ato katawan nga magkatabang sa pagpumulit o programa palisiya bahin sa social protection na welfare sa atong mga katawan sa Osamis. Si Consul Mars Tapayan ang majority floor leader sa sangguniang panglungsod ning Dakbayan sa Osamis. Ang maong coordinating board ang dako kinagikatabang sa pagahimoon nga survey sa Philippine Statistics Authority nga sugdan karong sunod bulan og importante kini nga survey tungod kay dinhi magbase ang NTE kun National Tax Allotment sa syudad nga sa una Internal Revenue Allotment. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, W45 Dudong Barkamento, Danag sa Dakbayan.